Base sa report gikan sa Pag-asa sa atong regional forecast, ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa localized thunderstorms. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatan ngadto sa habagatang kasagpang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City gipaabot ang mga dalugdog ug ulan uban sa taas nga posibilidad kasarangan nga ulan ang gilauman. Ang kinatas-ang temperatura mahimong kasarangang init nga 29 degrees Celsius samtang ang kinagamyang gitagna nga temperatura maoy makapahimuot nga 22 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganihang alas 5:27 sa sayong kabuntagon ug mosalop kini sa alas 6:03 sa sayong kagabion. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras ug 35 minutos. Alang sa tumakaigsuunan nga nag-atang sa atong kadagatan, unang hunas kaganihang alas 12:47 sa kadlawon. Unang taob unya sa alas 7:55 sa buntag. Ikaduhang hunas unya sa alas 2:53 sa hapon ug ang ikaduhang pagtaob unya sa alas 9:08 sa gabi. Lakat sa panahon alang sa yanong balita. Untoy Restillador, una ang Ginoo.